Mader, unsa man ang imong gi luto diha, der? Utan. Unsa man ta na, der? Tagurag naka-kuan jud ko sa ato ang kuan reader. Mader, pamuyo nga kanang murag tanan na jud utan nga atong kinabuhi. Maning Unsa man na laog? Unsa na, mader? Laog. Laog sa taon na, mader, sa iro. tawag pero Aw, abi na kog laog sa mo na imong isubak, mader. nataon ako pa ang tao. Lami agud ana, mader. Nako pa ang tao. Unya ang kuanan na. Kontra man sa imong kuan nimo. Pero nako pa. Ang green, di na pwede sa mother ang color nga green. Kay kanang mga green, mga friends, pakuan na, palapot na sa tong mga dugo mo na grabe kay mga vitamins. Kanya, akong mother, di man pwede anang green. Kay palasawon man yung dugo, di man pwede palawak, palaputon. Sabon na. Sa buwan. Tuyo, mother. Ang tuyo pa rin. Ikaw lang tigulot na. Libog. Nalimot na akong mother usaon pagluto sa utan. Bakuan. Dugay na tayo. Wala na kayo kahit minsit. So magtubig gamay. Ilagay yung tubig. Para naatay ko anon. Sigup-sigupon. Diyara ang tubig. Ang sa may itong kahintang grimador. Ay, murag, kuan man jud kain eh. Bilang. Isa ka basong tubig. Para mo sigup-sigup ta pa kuan sa atong kalawasan. Sa man ni mother, mahanan? Ras? Nga na tayo. Para trako ni mother or unsa ni? Loon. Kani tabon? Mm. Sarap sa.